kung magundang nagbisyo si mama o si papa o mga anak. Diyain na ang mga immoral o illegal na mga buhat. Pilgrims of hope. Kaya kung dili kita mo biya ni tanan, mahimo kining hopeless pilgrims. Walay paglaong nga mga maglalawi ni lumalabay lamang na kinabuhi sa kalibutan. Amen. Biyain na katutanan o puyo nagkasing-kasing una-una na nabanhaw. Mga igsoon, mga igsoon, mga igsoon, naabay nabanhaw niya, undang na baka na bang bisan unsa nga sulod sa pagmuna-huna, nakasayod ka na di iya sa Ginoo, undang na diretso. Trabaho na sa yawa, nakuhaon gihapon. Balika ang iya sa Ginoo. Ubay-ubay na nga tuig, 4 o 5 na katuig, na sige na itong singkit din nga sa simbahan sa wali. Pag-ampo, pag-ampo, pag-ampo. Simba, simba, simba. Ubay-ubay na nga panahon na kita singit-singit. Naunta matag pamilya kada gabi gatapo o nag-ampo sa santos na Rosario. Pila raman ang gahimo ni anak. Pilgrims of hope. Do not think that we achieve hope without doing, without having the ingredients of hope. Nawala na ito himua o gigamit ang mga panakot aron makapot ang kalabuman. Buhata sa pagbiyahe o makapot katungtungan. Amen. Mga ginikanan,